Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Alert! SED Alert! Lumipag matuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitungag ikang karoon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako sa ibahang nga mo. Anak mo na mo og kambak baba. So kasi mana mo baba mang kumpos na ko. Alam mo di sa kugon nga katabon sa kong labas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gila akong panghina. Hi, may San Juan. Buka na sa ba na ba? Dabaw rin. Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Magkataon ko na, Sandro. Kinasakba na taon ka rin. Kadugay pa rin mo tumagod. Murag isundar ba ko ato? Asam ko paingunin ni Ron. Hello? Dong Sandro! Dong! Nasundan kong mami ni mo! Unsa? Asa ka karon? Mobiling pa ko. Kuyog di, Sir Mike. O sa'y mobiling? Mabayad ka, ha? Dili. O sabi mo ato na ko, ani? Sakay pa mi. Mutawar ko ni mo, unya, sir. Maokil lagi ng imosikinan. Don Gulyat. Basta, ihapit na og talyer. Mutawar ko ni mo, unya. Pataka ba ng kaway? Unsay talyer? Unsay sakinan? Unsay akong buhaton na rin, oy? Sige na. Bye na, Don Gulyat. Bye. Si Don Gurliato? Oo, sir. Nagka-problema. Na-problema gamay siya sa kanan. Bao ba? Kanindot pagpormado yan sa kanan. Nagka-problema na. Ba kung gamay rin problema ito, sir? Dali kay marato na akong amo. Akong amigo. Mao ba? Sige lang. Kuman mo drop na ako kang chairman, may mong atuon mo na ang imong amigo. Gamay rin ito problema, sir, eh. Makaya rin ito kong amigo. Giputang minuno Sandro akong tawag taon niya. Uy, bina. Sakyan na minuno isgutan. Italyer mo ko na. Nasundan ba ka ako nila? Malingilingi ko. Ay, kitsam ka itong sakyanan nga. Ilang gida. Di man itong Dong Sandro. Hello, Dong Sandro! Ako kini Gulyat. Bangag sa puson. Ikaw ni Madam. Ayaw mig pagkukura, Gulyat, ha? Ay mig pagkukura nimo. Kung dili ka gustong ipaalarma ko sa mga pulis nga imong gikarnap ang auto sa akong anak. Ay, bangko na ako sa karnap kong taon, Madam. Wala na ko karnap pa, oy! Si Sandro, gusto kong makigsulti kang Sandro. Uwa man ako taon siya uban ako karon, Madam. Oy, maubitaw nagtuo kong si Don Sandro na wagi ko. Hello, Don Sandro! Kung mao ka na, tultuli ko hain karon mahimutang si Sandro nga akong anak. Aron dili ko ikaw ipaalarma sa kapulisan ug ipapriso sa salaod nga karnaping. Bangag sa dunggan! Unsa? Tita, gigawa lagi ko sa sakyanan ni Sandro. Kusap sagod siya nagpadagan, tita. Sports car ba yato? Way batasan nga Gulyat. Way paglaban ako nga iyang amo. Madam! Sure di kutas-kutas, madam! Kaya wala na yung maintenance na tambal, madam! Hila, Maureng! Kidata gani ka din sa syudad. Aron may makaatiman ako. Apan ultimo, pag-monitor sa akong tambal. Wa kang kabantay nga wa na di ay. Hurot na! Ay, sige kutas-kutas, madam! Ayaw, sige kasako, kay kalas ka katambal! Hila, Maureng! Oo niya, tita. Asa naman tayo ni? Wa na magin nato. Siya masundi. Muhunong na lang taglaing pharmacy iya. Palit una tagtambal kay basin og matiwas ko ane. So boring in this house, the chairman. Let's go home na to your father. Pagpa-sounds o pag-TV diha ron di ka boringan. Kay busy ko diri sa akong laptop ya. Daghan pag na-pending sa akong trabaho. Good to you. Your mind is busy in your business
on your laptop. But me, I'm dying nas kaboring. I will visit ka our neighbor. Ansa? Suway yaya. Di ba tan-aon ta, di ka makasudirig balik. Adto ka na puyo silingan kung gusto ka. I will find someone to talk raman good. Pwede na po, pagkigsultihan ni mo imong kaugalingon, yaya. Oh, I look crazy in that day. Oh, there is a car stopping at our doorstep day, oh. Sa ato, bagoy. Basi na sa laing unit ya, laing silingan nato. Oh, day, they're knocking at our door. Hay? Kinsa magka na? I will open na lang, day. Ako na. Mailad ka na ba dayon? Oh. Hi, ma'am. Animal ka humot karaho. Gisingon ni mo akong baho, ma'am? Unsa? Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, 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 Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Gisimot ba di mo akong pahumot? Ambisyoso ni mo. Ikaw na lang akong simhuton? Ikaw nga habal-habal driver lang? Himahomit kang simot niya? Baka akon. Asa? Murag ko kag ni-inhale. O imong gipiyong imong mata. Murag kag nag-enjoy sa kong baho. Hilom diha, oy. Nag-assume sa kano? Usay mo tuyo. Dili ako may tuyo ni mo. Kung dili, siya. Charmaine, anak! Daddy! Dad! I miss you, baby. Dad! Oh, my baby, I miss you badly. Sorry, Dad. Oh, my God. Balik ka kamay ba niyo maghibalhin ng bahay? Balik na sa bahay, ha? Dili ko babalik dito, Dad. Mintras ni pa ning tawhana uba na to sa Okay na, iha. Okay na. Di na ko mamugos niyo kundi kagad ni Sandro. Kalinting gisulti ko niyo bahin sa akong gusto ni Sandro. Alang niyo. Dili ba lang din mo padayunon? Si Daddy pwede. Pero apat ikaw, dili. Okay. Ano lang ko sa gawa, sir? May tawagan pa sa go. Hindi tawag na gini eh. Excuse. Yes, Shirley! Unya, usaban. Nasundan pa ka? Wala ko kakita siya sa kanan mami ni mo doon. Aba nabalaga ko. Kaya palarma ko doon ni mami ni mo sa mga pulis. Nagkikarnap na ko imo sa kanan. Unsa? Usa may gawin ako ani dong. Biyaan ko imo sa kanan. Aron tinudo ni mami ni mo. Aw, wag di ko niya madakpan kay wa naman ko. Ikaw. Kung gusto kang iabadon na ni mo diha. Maura diha. Di lagi mo mabati daw kadugo na ni mga sakyanan. Sayang kay din, nindot kay sakyanan ko. Aron dili kay dakpan. Biyain ako sa kinan diha. Bilis dan. Sayang nga, iprindabla ko rin, ha? Sayang nga biyaan taon ako. Muram na takang pilay balor ni mo sakyanan taon, oy. Unya. Usap niya ito buhaton na na. Dong, pagsita lang mami ni mo. Unsa? Sige na dong, palis lang. Pakita lang mami ni mo. Inahanbihan na ni mo. Paulin lang mo. Huwag nagtukang mo yun si mami sa akong gibuhat. Ha? Dili na lagi ko mabalik sa amo. Nakapaginas mami. Sige lagi ko ito kwarta. Lapad sa os mami eh. Kapulos ng figure sa kwarta ang iyang hisgutan. Kung sa ibang mga assets and properties. Lapad sa os. Mao na diha. Naglabad din yung kwarta ng hisgutan, ng mga kamtangan. Ang amo taong labdan sa bugas, sudan, unsa pa na diha. Pagkita uno, pag yung kayo. Puhe! Hala dong! Nay pulis dong! Nay pulis! Unsa? Wala! Dakpo na ko ron ani ron! Hala? Unsa na? Ambulance! Kauban sa butin! Unsa? Ambulance dong! Ay, nilabay ang ambulance! Awa na ka? Basit sunod ani ron dong! Wala! Pulis na yun dong!
Arin din subdivision. Din, nagkapalit ang unit. Arin tataguan ka na ako sa kanan. Unsa driver bodyguard, Daddy? Di ba nagsulti naman tayo ni kaniyadto? Nga gihire na ko si Sandro isip imong driver o bodyguard. Humanata ka sultihidad nga dili ko. O diya, masagot ka lang nga ingon ini ang imong kahintang. Wa ka na gani gawas-gawas bisan sa ato pang bahay. Sa bahay ka na gani nag-opisina, sa paglikay sa imong kanhinigugma, gusto mo among-among nimo. Anak, patuon ako ha. Amahan ko naglantaw sa imong kayuhan. Bisab ko mahimot lang magnakaw kang maurang sa. Di besa na higayon nga na ako sa imong kiliran. Maog dawata si Sandro isip imong driver bodyguard. Daddy. And you say yes, the chairman? Tanawon ta kung asa kutob ang kaarisgado aning tawhana, Yaya Sally. The who? Hibaw ko, Yaya. Namugos kinin tawhana kang daddy nga mahimo na kong driver bodyguard. Pues, tanawon ta. Kung kaya ba niyang bantayan si Charmaine C, Yaya? Kay why man di ay the chairman? You have a bad plan for Sandro? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa said marketing ug niining istasyon. Tagal